Ipatuman gihapon sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC ang pag-require og RT-PCR test alang sa mga pasyenteng i-admit sa ospital. Sigo ni Dr. Ricardo Odan, SPMC Chief, bisan pa mag-fully vaccinated ang usa ka pasyente, nagpabilin gihapon ang hulga sa COVID-19. Even fully vaccinated, nagka-COVID gihapon. It's also way of segregating dayon kung namagumi sa ER na for COVID and non-COVID. And mas okay kung as early, malibaw na mo sila, even vaccinated sila na COVID sila para lahi magod ang pag-manage sa ilaha. Sumala ni Odan, required gihapon ang face shield sa SPMC Outpatient Department kung OPD, ward ug sa ICU. Gibutyag ni Odan sulod sa usa ka bulan ni kunhod og sobra 50% ang admission sa COVID-19 patients sa SPMC. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.